Mayong hapon sa tanan, sa mga tao na naa sa inyo ang imutangan, nakadungog, nakabog karon ang hapon sa tanan. Ni amin ria aron sa dala sa mensahe sa atong Ginoong sa Kristo. Sayad ka at isang tanan, kinahanglan kayo o manuwas ako. So, today sa mga raton, mga pagtanyaw sa puno sa Ginoo, pag before niya na, mag-aakuna ka, abahan naman kalagit doon. Salamat Ginoo, nagtataan sa punon kami imong gidala, hindi na dapat Ginoo, aron sa pagtangyaw sa imong mensahe ito, para sa mga tao. Kung nag-aakuna, ay pagkakayan, mag-duyog ka na ito, mag-aakuna ito, magkapunong panabot na ako ang saywang. Kadayan ako nag-aam ko sa mga tao, maabot mo ang pagpanangyaw, pagpawali ng tulong, sa Ginoo. Makahubog, makasabot nito. Tawag mo naman ang Ginoo, kung sila nabuhi, walang Espiritu, nagpangiyong kahit kanila, nagpangiyong kanila. Huwag kinasaling na tigyan yung mga kanay, Jesus and I pray. Amen.
hapon sa tanan, sa pagkarusan. Sa tanan ng mga makadungog o makadungog sa huwag ligog karon may hapon kanibo isupon sala ligog silingan ayong hapon sa inyong tanan. Aniya kami dinita nga dapat karon sa pagdala o balita karon sa kahaponon. Adunay duha ka matang sa balita ang buod dakong nga inyong masayran ng kakaan sa kahaponon. Ang sa kabalita o kining dawatan nga balita. Ang ikaduha nga balita usa ka maayo nga balita. Gusto na ko nga apuang o inyong masayran kining unang nga balita. Kining dawatan nga balita. Igsuon kung ikaw walay Diyos sa imong kinabuhi o kung mamatay ikaw sa kinabuhi, ikaw maimpyerno ngayon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Roma 3:23. Itang tanan na hilayong sa Dios o nawat-an sa himaya sa Dios. O kasabot, itang tanan makasasala. Ingon ang pulo sa Ginoo, nakasala ang tanan o nahilayo sa himaya sa Dios. Kung maingon ka, nakasala ang tanan, hindi nakakaroon sa kahaponon, walay bisan usa kanato nga walay sala. Bisan pinsa pa mga tarpulanuha ang pagpaila, nga wala sila'y sala. Dili na tinuod. Kay walay, ingon ang pulong sa Ginoo, nakasala ang tanan. Kung tanan gani, walay bisan isa, nga walay sala. Except lamang kang Jesucristo, ngayon ipadala dinhi sa kalibutan, kapin 2,000 na katuig ang mga milabay. Siya lamang ang ipadala diri sa kalibutan nga walay sala. But the rest, gikan sa tanang tao sa Biblia nga alakad sa Ginoo o hangtod karon mga panahon na o sa umaabot na panahon kanang tanan nga mga tawana adunay sala. O nasayon pa kamo nga ang bayad sa sala kamatayon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Roma 6:23 na ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Amen. Musugot ka o sa dili igsuon kung ikaw magpabilin na magpatuyan o magpagapos diha sa sala, resulta gayon kana siya sa kamatayon. Unsa nga kamatayon? Kamatayon espiritual. Kung maingon tag kamatayon espiritual, kitang tanan actually ang Biblia nagsukit na adunay duha ka klase nga kamatayon. Ang una nga kamatayon walay makaikyas diri. Physical nga kamatayon. Mabata ka man, matigulang ka man, mamaayon ka maglawas, maadunahan ka man o mahimong kabos, mamatay ikaw. Makasinati kita niining una nga kamatayon. Kamatayon physical. Pero sa ikaduhang kamatayon igsuon, pwede ka nga makaikyas niini. Kung sa maning kamatayon sa ikaduha, kamatayon spiritual. Ang kamatayon spiritual, mao kining pagkalaglag sa imong kalag diha sa kalayo nga walay pagkapalong nagingon sa Biblia. Kung ikaw walay pagpakabana sa imong kalag o walay pagkalikod sa imong mga sala sa kinabuhi o pagdangog diha sa Ginoo, sigurado makasinati kagayon niining ikaduha nga matang sa kamatayon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa gipadayag 20:15 ang tanang kasangalan wala may sulat sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw kalayo.
mao kini ang ikaduhang kamatayon. Ug walay lain nga alternatibo niini aron ikaw maluwas niya na gawas lamang kang Jesucristo. Igsoon, walay lain makaluwas kanimo. Dili ang imuhang pagkamaayong tao. Bisan unsa pa nimo kamaayong tao, bisan unsa pa nimo kabuutan, dili na makaluwas kanimo. Kaya ang pulong sa Ginoo, kitang tanan nakasala ug nahilayon sa Dios. Ang imong mga matarong dili na mao'y hukman sa Ginoo. Ang atong sala mao'y hukman sa Ginoo. Dili inig atubang nimo sa Ginoo, dili pangutan-on kubuutan ka. Tungod kay ang i-judge sa imuha, ang imuhang pagkadautan. O ang pulong sa Ginoo, nag-ingon sa Isaiah 66:4, ang atong mga maayong pinuhatan, sama lang kini og trapo at tubangan sa Ginoo. Isa'y nakailaw trapo diri ka. Natay mga trapo diya sa atong mga balay. Natay trapo sa atong mga sakyanan, sa atong mga motor. Kung sa'y tan-aw na po sa trapo, di ba hugaw? So ang atong mga maayong pinuhatan, matod pa ni Propeta Isaias, trapo lang na siya tubangan sa Ginoo. Sa kahugaw. Kung kay dili, di mo pwede, ipasigar mo at tubangan sa Ginoo na ikaw usa ka maayong tao. Natapos ka niya pasudlon dito sa langit. Ikaduha, kung nagtuo ka ng imong relihiyon, makapalangit kanimo sa iyong kaigsuon. Walay iglesia na makapalangit sa usa ka tao. Gusto mo masayran kung anong wala? Kay kung doon na tayo relihiyon o denomination o simbahan na makaluwas kanimo igsuon, dapat wala gisulat ang Juan 3:16. Dapat gimando sa Ginoo nga gihigugman ako ang kalibutan ug tungod niya na akong ipadala ini nga relihiyon, ini nga simbahan, ini nga denomination aron kung kamo magpasakop alang iglesia kamo maluwas. Pero nganong dili man inana ang nakasulat sa balaang nakasulatan nga makita sa gipadayag o sa Juan 3:16 nga miingon kay gihigugman ako ang kalibutan ug tungod niya na akong ipadala ang akong buktong anak. Aron ang tanan nga mutuo kaniya, dili mamatay, kung dili makabaton, o kinabuling walay katapusan. Ganong kinahanglan na iyang ipadala, iyang buktong anak. Kung ang imo di ay relihiyon, kung ang ako di ay relihiyon, kung ang ato di ay denomination, makaliwas sa ato. Ganong kinahanglan na ipadala si Jesucristo sa kalibutan. Kung kaya ang kasulatan nagtudlo, kung walang lain makaluwas kanimo, si Jesucristo lamang. Ug ang pulong sa Ginoo nag-ingon, o kini ang ikaduhang balita. Gihigugma ka sa Ginoo igsuon. Ug kana ang usa ka lindot na balita. Supposed to be kita mga matay espiritual. Kay kita tanan makasasala man. Apan ang good Dios gihigugma ka sa Ginoo. O tungod sa iyang dako nga gugma sa tuwa, iyang ipadala, dili ang simbahan, dili ang reliyon, dili ang denomination, dili ang mga founder sa mga kasimbahanan, kundi si Jesucristo. Ingon ang kasahon sa pulo sa Ginoo sa Juan 3:16 kay gihigugma na ang kalibutan o pauna ang good Dios. Kinsang kalibutan? Ikaw, ako, itong tanan, ita ang kalibutan na kinahanglan luwason sa atong mga sala. Ihigugma na ako ang kalibutan o tungod niya na akong ipadala ang akong buktong anak. So, kapin 2,000 na katuig ang milabay, di padala si Jesucristo rin sa kalibutan. Bawal nagpaagas sa iyong dugo niya sa cross, kay maulang na ang buktong pamaagi, gali ang kamatayon. Aron ikaw o ako maluwas. Pero igsuon, dilipot pasabot, nahuman, di paagas, ni Kristo niyang dugo niya sa cross, human siya nga gipatay niya sa cross, automatic luwas ka. Dili igsuon. Base ma-misinterpret nimo nga, Pastor, pwede na di ay ko nga ni mga lagan sa Ginoo, kaya nagpakamatay naman di ay si Kristo sa kuwa. Igsuon, inahanglan nimong dawaton, tuon sa Jesucristo, diya simong kinabuhi.
Ang Juan 1:12 ang samay gingon. Ingon ang pulo sa Ginoo sa tanan nga midawat mituo sila gihatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. So, kung ikaw mudawat, buto kang Jesucristo, ikaw makabaton o kinabuhi, walay katapusan, o paunaan ko Diyos. Pauna ang buktong pamahagi na ikaw makasulod sa gingharian sa langit. Ingon ang Juan 14:6, ako ang dalan ug ang kabaturan. Kinsa nag-ingon ani? Ang relihiyon ba? Ang church ba? Ang denomination ba? Ang founder ba ang nag-ingon ani? Dili, kung dili si Jesus Christ, ingon siya sa Juan 14:6, ako ang dalan ug ang kabaturan, ang muagi kanako. Siya, o ingon niya, walay makaadto sa akong amahan kung dili pinaagi kanako. Ha? Walay makaadto sa iyang amahan kung dili mo ang Jesus Christ, kung dili mo dawat ang Jesus Christ. Warakag, kung makikistorya ka ni President Ferdinand Marcos, dili ka matubangon ni Ferdinand Marcos kung mudirect ka sa iya. Kung nakay appointment, bisan kang mayor, kinahanglan ka muagi o iyahang sekretary, magpa-appointed ka sa iyang sekretary. Inaana atong pag-adto sa langit. Kung gusto ka muagi, watog langit. Nawata si Jesus Christ, tuwas siya ingon na imong bukto nga Ginoo ug manluluwas diya sa imong kinabuhi. Ha? Sa ako lang gikaingon, walay laing dalan para muadto kag langit. Dili ang relihiyon namo na amin diriya, dili aron presenta ang among grupo, kun dili na ako diriya, ang akong grupo para ipresenta na ako ang Jesucristo na mo'y buktong dalan para muadto kag langit. Wala na ilaing paagi niya. Na may mga nagtudlo, na pinaagi kanila, pinaagi silang founder, pinaagi silang church, pinaagi sa ilang mga tradisyon na mga tinuan makapalangit kanila. Sumpak ka na sa gitudlo sa Biblia. Kana, kung mutuo mo ang Biblia. So unsa man ang angay nimong buhaton aron makaangkon ka og kinabuhing walay katapusan. Sama sa kong gingon kanina. Juan 1:12. Sa tanan midawat, mituo sila gihatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. Kung dawaton nimo si Jesucristo diha sa imong kinabuhi, uuhan nimo siya, ikaw makaangkon ka og kinabuhing walay katapusan. Isipon ka nga ikaw anak sa Dios. Ang Episo 2:9 nag-ingon, pinaagi sa pagtuo kamo naluwas ug dili pinaagi sa inyong mga binuhatan kay aron walay bisan usa niini nga makapasigarto. Suon, kung mutuo ka kang Jesucristo sa imong kinabuhi, ikaw maluwas. Dawata si Jesucristo sa imong kinabuhi, hinulsuli ug biyay ang imong mga sala. Isugid sa Ginoo ang imong mga sala. Kay ang Dios andam nga mopasaylo sa imong mga sala. Walay gingon sa unang Juan 1:9. Ang Dios nato just andam nga mopasaylo sa ato ang mga sala. Na kung ikaw mudango, musugid sa imong mga sala sa Ginoo, automatic pasaylo ka sa Ginoo. Rosa, ning tagdaha karon sa kahaponon, kung gibati nimo igsuon, kay ikaw gitandog sa Ginoo, gitandog sa balang espiritu. Ang yungon ko ikaw na mag-ampo ka, niini nga pag-ampo na buot na kong iampo kanimo. Kay mao kini ang bugtong paagi na ikaw makasulod sa kingharian sa langit. Mag-ampo ta. Ginoong Dios, ako usa ka makasasala. O wala ako'y mahimo aron sa pagluwas sa akong kaugalingon. Salamat Ginoo kay ikaw niyani sa kalibutan na
namatay alang kanako. Ginoo, pasaylong ako sa ako ang mga sala. Buot ko ikaw na imbitahon na musulod sa aking kasing kung makikuban ngani kanako, Ginoo. Tabangan nimo ako, Ginoo, na makasunod ako sa imong pagbubuton sa akong kinabuhi. Ikaw, Ginoo, akong gidawat na akong Ginoo personal na manluluwas sa akong kinabuhi. Amen. Igsuon kung ikaw nag-ampo sa susama nga pag-ampo, masiguro nimo na si Kristo na batulan nimo diya sa imong kinabuhi. Kana kung kinasingkasing ka na nag-ampo diha sa Ginoo. Kanimo igsuon karon sa hapunon, sa ako lang gikaingon kanina, wala mi niya ni diriya para i-present namo ang among pundo o among grupo. Kung nakita ka, kung naa na kay simbahan, diha ka nagpasako. Diha nagpaila kanimo kung kinsa si Kristo. Unsa iyang dakong papel diri sa kalibutan, anong ipadala sa kalibutan, padayon igsuon. Pero kung gibating usab nimo nga daw nangita ka og lain na iglesia nga makatabang sa imuha aron ikaw mutubo sa imong espirituhanong kinabuhi, pwede ka na muduol sa mua. Naabang church, naadraa sa may Kabayan, Lot 41, Lot 7, kung padulong ka sa may Nakudaw, kanang kasimbahan draa, naadraa ang atong iglesia. Kung gusto ka na muduol, bisita, pwede ka nga bisita. Pero sa kunang gikaingon, kung nakay imuhang pundo, na diin, tananaw di mong makatapang sa imuha, aron ikaw mutubo sa ibang espirituhanong kinabuhi, padayon igsuon. Kung kinahanglan mo og pag-ampo, Bible study, katong mga flyers na among gihatag kanina, adunay contact dito contact number, contact person, adunay pangalan sa church, pwede ninyo ito kontakon kung nagkinahanglan mo o Bible study o pag-ampo igsuon. Daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw, ikagdaan sa kahapunon. Mag-ampo kita, ipahan na mo nga langiton. Salamat Ginoo dining opportunity na makawali sa imong pulong Ginoo. Mga pag-ampo, ang tanan na mga nakadungog niya at pulungan. Kasabot punta sila Ginoo. Kung kato Ginoo patik punta, diya sa ilang kasing-kasing, kung diya sa ilang unang-unang. Aron na mo remind kanila, kung mo pa-realize sa ilang pagkalingon, diya sa ilang pinabuhi. Sininunta sila magpabirin na takes up, kung gahit ang kasing-kasing, kung dili, surrender kayo at kanak kanimo. Huwag ginasali, kinapugyan kanimo ang tanan. Jesus name I pray. Amen. O namin mula ko, namin Bible, kasi gusto mo mangayo ang Bible. Bisaya, kasi nakamoy, basin gusto mo, yan ganahan mo, pwede mo na ako nagaan. Okay? Kasi na gusto mangayo sa inyo ang Bible. Paminaw, salamat sa inyong panahon, ay nalaykod ang Ginoo.